nakabalo ka na pag-uli niya. Malis balo sa panahon bang. Panahon ni mo gapon, ako karon na pod. What's up? What's good? What's new mga bisaya? So this is Mark and welcome back to our channel. So for today's video, kay gabi ko excited. Kabalo mo ano? Okay. Kami radua ni Maxine sa balay. Wala si Mami Casey. And for today, excited gay ko. Kay makabalos na gid ko kay Casey sa iyang prank sa ako atong nyaging adlaw. Katong lami kay akong tulog. Pero gidisturbo gid ko tulog. Pero gidisturbo gid ko. Subang, if you watching this mo niya akong balo sa imo. And grabe kini ka lisod sa imo. Kablo kung ano. Kay pag uli, di ba naglakaw man ka? Pag uli nimo gubot kay ang kwarto. Wow! Gubuton gyud ako sa taman sa ginhawa. Pag abot nimo mulakaw raman ko. Sigurado na ako maglagot gyud ka. Kara mga bulingon na to sa gawas. Isulod na ako sa kwarto. So sa mga Team Casey diha, boom! Hindi na mudaan. Walay pang balo si Casey. Ani nga prank. Na, naglagot na siya. Kay kampi na siyang mama. Ako lang ko'y kakampi na rin. Pero siguro na ako, bang, nga maglagot yung kaunya. Rocky Lord! So time check. It's 2:20 and gaulat na lang may kay Casey mabut. Hayaan na ako gubuton ang kwarto. And karon kamata ang akong baby girl. Yay! Bang, get ready. Gubot panglimpyo sa kwarto niya. A few moments later. So yeah, let's go! Let's start! Bang, limpyuan yun niya. Kaning ang akong kaning mga puti. Maayo po di ay ngamot nga na po ang hallway. Bang, this is for you. It's my payback. Para pagsulod ni mo sa kwarto, maglagod ka. Na para ba idagahan? Pero murag sig daghan na kay ni. Gubot na kaling kwarto. Bang, this is for you. Kung sabo akong pagumangkon, bang, nag-teamwork may karon ni Ian. Excited na kay Kubay nga muli na ka. Pag mag-ingon na ka nga pauli, nakahaya ka rin ko mag-ilis. Para sure na ikaw yung malimpyo.
Alright, everything is set. Kabalo na ako mga pagumangkon sa buhaton. Camera 1. Gubot na kayang kwarto. Ay, nato na lang gaulatan. Casey na lang. Grabe ka dugay mabot ang biktima ba eh? It's 4:30 and everything is set. Siya na nagigawlatan. And I'm hoping nga this is a success din siya nga prank. Whew! First time good eh. Bang, this is for you. This is my payback. Bang, asan man ka? Dugaya kay ni mo. Uy, gusto nang umigda sa kwarto. Dugay ka. Happy na mag 5:30, mapagyapon ka akong lakaw. Pastelan kanimo. Ha, maglagot o ta ka karon. Para gini sa imo bang. Sugar doon ako maglagot ka. Magidis to ko daan. Time check. It's 5:24 and wala pagyapon na tong biktima bay. Gihapit daw siya og sentryo na si Kate. Pero padulong na to anytime soon. So let's prepare. Si Casey! Dali! She is here! Guys, makasakay gab. Nagbaklay pa ko. Agikan. Padulong pure gold. Kapit kay gulat ka blo, kapit na alas 6. Hindi, sorry. Gigutom ko yung ko. Hi. I'm Yeah. Ta. Karon na CR pa siya. Kaya ako na sa hindi niya musaka na mi. Gawa siya kabalo. Nasa taas. Apoy, igulat sa imo do. Kapoy, sad ko no. Tatas, sala. Yan, baka nagbaklay ako. Kaya napay ka pa ng And karon gasaka na mi guys. Let's go. Hey, bato na ko beba. Kit na mo dala. Alas 6 na ba ito? Ano mo siya? Namanin din ka. What's ni Bam? Wala ako surprise. Surprise ani. Kasi nagbubutan ni. Bye-bye, aturo ko. Na, bala ka diha, tanawa rin gibuhat. Ato na ko, alas 6 na. Ano sa man? Guto na bang. Babayog ko tigbabaw. Wala. Sa ko kaya. Dili ka muna ka nga din ni may puson babala ka diha. Saan kay ka? Wala ko giganahan. Wala ka diha. Natulog ko eh. Kampoy ko. Bukan ka. Wala. Hinasuko. Grabe, way patawag. Kiss mama Sige om. ka? Kiss mama. Happy ro ko ikuom ko, sabi ko. Ano nabutan yan? Sumbok. Maxine, kinsa nagbuhat ani? Ay, ikaw gida. Ha? Hiloy. Hindi, I'm innocent. Ato na ko ba? Ay, kapoy ba ko? Kano ba palakawon? Dili. Ano man? Basta yung nani. Uy, mulakaw na ko, alas 6 na. Ito sabot. Ito sabot. Nawa, ayaw tayo trabaho. Kuya, nanabig, isapot ko. Wala ko nalipay. Ano man? Kapoy, pakay ko nagbaklay ako, kaya na kami ng niya. Nani ako mabutan. Unexpected gisayo. Grabe ka priceless ang imong reaction. Priceless. Paano na ba? Woo! Mga Bisaya, 1 point. Success. Ang akong goal lagi ani nga video is masuko ka. Ang akong goal lagi masuko ka. And nasuko ka. Ate Casey is very mad. Ay naku pa niya balimpyo. Grabe. Wow. So ako?
ikaw nagubot. Ako'y nagubot. Ikaw nagubot. Ay! Ikaw naglimpyo. Ikaw mo lang. Diya. Wala ka diya. Malakaw na lagi ko. Wala. Di ita kay palakaw. Hala. Malakaw na ko, gabi. Giga bebe. Ako gipukaw. Rati ka ka na. Gyud kay Wars. Ay, Wars harsh. Harsh ka. Ay, grabe. Woo! Rock and roll! Puto na laslas yan. Ay, Team Bisaya! Uy, uy! ano kayo? Bagon ka pa. Kuha na. Kuha na. May, in the end, ako rin yung may limpyo-pyo. Grabe ka, priceless ang yung reaction. Grabe ka sa kasako! Oh yeah! Woo! Grabe ka, worth it ang pagulat! Woo! Success! Guys, ulat na siya nalipay nga giuli. Yes, grabe good. Grabe ka talaga nga prank. Guys, if you had fun and nakatawa mo itong sa video, please like, subscribe, and turn on the notification bell. And see you on the next video. Bye-bye! Success!